teach us the lesson of humility. From the first reading from the book of Prophet Sirach, the prophet said, "The Lord, the God, will be happy with a generous and humble heart." And in our gospel today, Jesus reminded the people who were invited in a banquet not to choose the places of honor. My dear brothers and sisters, we should always remember that the model and teacher of humility is God Himself. Sa iya hagyod ta makakaton sa iyang pagpaubos, sa iyang pagpakita sa pagkamapabsanon. Why? Jesus, who came down from heaven, took the human flesh and lived with us. Gihubo niya ang iyang pagka-Diyos o gisulob ang pagkatawhanon o nakig-uban kanato. And remember, He died with the most shameful way. Ang iyang kamatayon sa krus, mao'y pinakaulaw nga pamaagi sa kamatayon kaniadto. Kini, gidawat niya tanan ang mga pagtamay, ang pagbiay-biay. Wala siya nung nibungat og mga pulong sa pagkundina. He never uttered a single word of condemning those people who made his life miserable. Wa gyud siya nagpakita sa kasuko, kalagot, rather pagpasaylo, paghigugma. Mo nang maingon ko, we should always remember the example given to us by Jesus, the teacher of humility. Second, I believe, just like charity, the practice of humility should begin at home. Kinahanglan kamo mga ginikanan nga nakaron dinhi, tudloi ang inyong mga anak nga mahimong humble, mahimong mapabsanon. Kay kining mga bata, unsa ilang makita kanatong mga dagko, posible gyud na ilang sundugon. So kung kita magpakita sa pagkamapaytason, garbuso, kanang inyong mga anak, posible gyud muliwat. Mao nang reminder alang kanatong tanan, dihaon tana sa atong panimalay, we practice the virtue of humility. Unsa man di ay ang makapahimong mapahitason sa tao, unsa man di ay ang makapahimo niyang hambugero, posible tungod sa mga na-acquire niya ning kalibutan. Material wealth. Mo nang maingon ta, aduna gyud mga klase sa tao labi nagdato, mutamay gyud. Kanang ubos ang pagtan-aw, labi na sa mga workers, kauban niyas balay, kana bitawng dili bitaw tawhanon usahay ang treatment. Nakadumdum ko sa usa ka nag-imbitar nako human og misa dito sa usa ka parokya. Istoryador man kaayo ang helper, so nang hugas kos kamot dito sa kusina, unya lipay kay siya, ningon siya, "Father, malipay yug ko kung si ma'am dunay bisita nga pare." Nako nga naman da ite, mabuutan siya. Nanapod no? Pag labaw gani nato, umingon ta kanang mga public figure, mga politician, naay posisyon, naay mga titles, mausap atong pagtagad, we put them on a pedestal with high regard. Pero diha gyud mo masukod, no? Mao nang reminder, kung ang material wealth mao hinungdan nga mahimot ang mapahitason, mawala ra ba gyud ni nato ini kamatay, wa gyud tay madala. Balik-balik yun nako ni nga punto, mo nang wa tay ikapanghambog. It's because dili man na atoa, we are just stewards of these gifts. Gipadumala lang na sa Dios nato. So kung dili nato na matarong pagdumala, magdala nato na sa kadautan. Another thing, ato mga na-achieve ding kalibutan, especially kanang mga titles, positions that we have. Gamito na ko nga example, ang akong kinabuhi isip pari.
how how the life of being as ordinary person into becoming a priest, no? Kanang dili sayon ang maong transition. Kay nga naman, bag-o ka nga maordinahan, mura bitog ma-overwhelm ka sa mga pagtagad sa mga tao, special treatment. Asa ka magmisa, daghay, no, kung ganahan sila swali, mo appreciate nimo. Mo nang usahay no, matintal me. A temptation that we will consider ourselves no kanabitawng maayo. Mayon ta kanang mapataas sa among kaugalingon, mahimong ming mapahitason. O nang kana mangayo gyud mi sa inyong pangapag-ampo, tabangin mi ninyo nga usahay dili gyud pasubrahan kay kung masubrahan ang inyong pagtagad, masubrahan ang inyong kanabitawng pagdaig, basin og mao na hinungdan nga kami mahimong mapahitason. Ug makalimot mi ang among mission to serve the people of God. Kay kung usahay masubraan sa pagdaig, basin matintal mi to serve our personal interests. Ang amo ng kaugalingong kaayuhan, ang amo ang ginaap prioridad, no? Ang mahimong prioridad sa amo ang pagpaningkamot. Mo nang baliko nako, ayaw palabi ayaw pa sobrahe. Kay mauna hinungdan, mugara, no? Masubraan, kung dili matarog handol sa pari, mahimo nang mapahitason. Dili lang gani mapansin, dili matagaag pagtagad, mahiubos na dayon, mga saba na dayon, mo nang bantayan. Kami po nga mga pari, untana, aware me o conscious me sa maong butang, kay magdala ni sa kadautan namo. Second point nga ako ang tagaag importansya, no, kanabitaw mga imbitasyon, places of honor. Gikriticize ni Kristo ang mga nakita niya nga nagplastar silang kaugalingon, nag-ilog sa pinasidunggang luna sa kumbira. O gigamit na niya nga example, when you are invited, do not recline at the table in the place of honor. Kay basin og maingon ang nag-imbitar, hawa diha kanimoy paingkoron kay mas importante nis imo. Mo nang lesson of humility. O kami po nga mga pari, mabuhong baya mi sa mga imbitasyon sa mga tao. Mo nang baliko nako, usana sa mga hinungdan nga makapahimo namong mapahitason, labi na magpaimportansya mi sa among kaugalingon. Ang ako lang naobserbaran, kung mga imbitar gani, kulaton yun si Father, di yun makakaon kung moabot ang pari. What if dunay laing schedule, madugay, makaabot, mapas mo tong ubang bisita, tungod lang namo. O nang akong hangyo ninyo, kung mo-invite mo, kung maabot na gani ang time nga tingkaon, ay napagulat. Wa man na mo gidala ang kaldero, pangaon na gyud mo, no? Para nako okay ra gyud na. Kay para nako i-consider nako ang uban, mas angayan i-consider ang uban kaysa ako Kay pait kayo naon-naon, sama sa netabo sa usa ka pari. Nagmisa siya sa usa ka fiesta, 10 o'clock ang misa, pero unfortunately, nadugay siya, nakamisa siya 10:30. Nya kay giganahan og wali ang pari, dugay na human. Napagibunyaganan. Ang pamilya nga maoy mo pakaon sa pari, na pressure. Kay ang mga bisita nangabot nas balay, unya kay nahuman ang tanan, misa, bunyag, alaunas hapon. Nangasuko gyud ang ubang mga bisita, kay wa gyud nagpakaon, kay wa niabot si Father. Mo na inana bitaw? Mo nang be considerate also, no? Kamo na sa among nga ang pari dapat considerate pod sa uban, dili lang siya ang pakanon. Mga lessons in life na nga atong makatunan. O nang akong kamo mangimbitar,
Ayaw palabi nga usahay, murag hungitan na lang. Another thing, last nga point. Giingnan ni Jesus ang mga nag-imbitar niya. Kung kamo adunay bangkete, ayaw imbitara ang inyong mga suod nga higala, ang inyong mga igsuon, ang inyong mga paryente, ang mga dato ninyong silingan, gibutang yun na sa gospel. Og niingon siya, rather, invite the poor, the lame, the crippled, the blind. Pasabot ka itong mga less fortunate in our society. Kay ang punto ni Kristo mao kini, kana manggong atong mga paryente, mga suod nga higala, mga dato nga silingan, atong mga igsuon, mangimbitar man nagbalos nato. And he said, you cannot expect repayment from God. Mo nang niingon siya, katong mga ordinaryo, mga pobre, maoy angay pakanon, maoy angay imbitaron. Nya lahi man na sa atong naandan. Unang challenge nato kung doon natay mga okasyon unya maghikay ta, kana bitaw ato mga silingan nga naglisod, malipay gyud na sila kay basin langit na gyud na nilang makakaon og litson sa usa ka tuig. Unya ang purpose nga giingon ni Kristo, aron kita siguro mahimutang tinuod nga generous, because those people who are closer to our hearts, sila mangyod ang kauban nato sa mga kalipay sa ato ang kinabuhi. Pero lahi ang pag-celebrate kung kauban nato ang mga nakalisod. Okay? Tagaan ta mo last nga example. Taod-taod man ko nga na-assign sa Por Cristo. Kanang Por Cristo, Special Apostolate of the Diocese of Butuan for the poorest of the poor, mga abandoned elderly. I learned many lessons sa ako ang time sa Por Cristo. Ug maunay balo na ako sa akong pagkapari. Doon ako'y kaila, iyang gidala ang iyang duha ka mga anak ng mga gagmay, elementary students. Iyang gi-expose dito sa orphanage. Ug dito giingnan niya ang iyahang mga anak. Iyahang gi-catechize, iyahang gitudluan. Ug iyang giingnan, time will come kung ako matigulang na, gusto ko nga dinhikos por Kristo. Ang iyang mga anak, di gyud makig-away gyud nganong diri man ka mami, no nga naaman mi. Gagmay pa ng bata ha? Di man ka namo i-abandon. Unya iyang giingnan ang iyang mga anak, ang uban dinhi dunay mga pamilya pero gipang abandon. Ug nindot kaayo ang outcome of that exposure. Kay abisan gagmay pang bata ang iyang mga anak moingon, di na ta mag-celebrate sa di na siya mag-celebrate siyang birthday sa ilang balay. Ang iyang gusto, every year sa iyang birthday, gusto niya moadtos por Kristo. Kung atong i-apply kini sa gospel nga atong nadungog, mao na ang konkreto nga pamaagi sa pag-apply niini. Kay kining mga tigulang o katong mga tigulang nga mga abandon, wa gito sila chance nga makabalos sa kaayo sa mga benefactors, sa mga donors nga naghatag og panabang. Akong giingnan ang maong kaila, do not limit your limit on that intention of sharing your blessing to the abandoned elderly. Kay giingnan ako sila, dili lang ang Por Cristo ang naa dinhi sa ato ang diocese. Doon ay mga madre, duha ka grupo sa mga madre, nagatiman sa mga abuse nga mga young women. Naa sila ang nag-cater sa ilahang mga physical, emotional, psychological, and legal needs. Munang sabaan, Bethany Home, sa Manapa, katong sa Jesu Eucharistico. Ug doon na po tayo mga abandon nga mga batang lalaki nga giatiman sa mga madre sa pinamangkulan kanang balay silunganan. Ako ning gi-introduce sa inyo ha, para doon na mo'y laing maunahunaan, basin ma-inspire ay mo to share your blessing. O kung gusto ta diha sa gobyerno,
Dunay home for girls sa Bunbun, dunay home for boys sa Antungalon, mga biniyaan nga mga bata. My point is, these people, they are the concrete example of what Jesus is been telling us in our gospel today. Wala sila mahimo nga mobalos sa atong kaayo if we share our blessing with them. Manginaot ko nga hikapon sa Ginoo ang atong kasing-kasing. Duha ka lessons ang atong makatunan: to become generous, to become humble. Always remember, everything that we have, material things, achievements in life, ang atong mga positions, titles, kini siya gisalig sa Ginoo nato, because God is trusting us to be His instrument of blessings to others. Manghinaot ko nga kaayuhan ang dala niini sa atong kinabuhi, dili kadautan. Kay kung kita madaw o kita mahimong hambugiro, mao ni magdala ka nato sa kadautan. Manang we need to ask the grace from God to help us in our struggle to become a better person, to become generous and humble person. Hinaot pa unta. Please all stand.